Mga pamaagi sa pag-amping sa palibot. Ang pag-amping sa palibot, magsugod ka na to. Ania ang mga butang nga atong mahimong himuon aron ampingan ang atong palibot. Reduce, reuse, o recycle. Mao kini ang paglimita sa mga basura nga atong ginalabay. Kaya ang uban sa mga basura nga atong ginalabay, magamit pa sama sa mga papel o mga plastik ka mga basura nga mahimo pang ma-recycle. O kana mga basura nga madunot sa mga papel o mga pagkaon nga mahimong himuong pataba sa yuto. Pinaagi sa pag-segregate sa atong mga basura o paglahi-lahi sa atong mga basura, magamit pa nato kini. Mamahimo nato kisilang i-segregate sa mabulok, dili mabulok, o magamit pa. Alang sa mga butang nga mabulok sa mga sobra nga pagkaon, mga dahon nga laya o mga papel, mamahimo nato kining ibutang sa compost pit aron mahimong pataba. Ang mga butang nga dili mabulok o butang nga magamit pa, pwede nato ma-recycle. Sama sa mga plastic na mga botelya, mga papel o mga karton, mamahimo nato ning dalahon sa mga recycling station aron mamahimo pa kining bag-ong mga karton o papel. Kini mga plastic bag na ginagamit nato sa pagpamalit, dili na kinahanglan ilabay dayon. Magamit pa nato ni sa usap kung mamalit pa kita. Busa timan-i, i-segregate ang inyong mga basura. Pagtabang sa pagpanglimpyo. Kasagaran, ginahimo ang community clean-up drive. Mao kini ang buluhaton nga kung asa kita mutabang nga maglimpyo sa atong komunidad. Mamahimo kitang mamunit sa mga basura makita sa atong komunidad o sa laing mga lugar. Kay kung limpyo ang atong komunidad, layo kita sa mga sakit. Ang pagtipid sa paggamit sa tubig. Ang tubig usa sa mga importante kaayo nga kinahanglan sa tao aron mabuhi. Busa atong ampingan ang atong tubig. Aduna kitay mga pwedeng himuon aron dili masayang ang tubig. Unsa kini? Una, palungon ang gripo kung kita mag-toothbrush o magamit sa tubig sa gripo. Dili nato kinipasagdan nga nag-agas. Ikaduha, limitahan ang oras sa pagligo. Dili kita magpasobra sa pagligo. Dapat sakto lamang na malimpyo ang atong lawas aron dili masayang ang tubig. Ikatulo, mamahimo kitang magsalod sa tubig ulan. Aron mamahimo nato kining gamiton pandilig sa mga tanom o panglimpyo sa atong panimalay. Ikaapat, kung nakabantay kita nga adunay guba sa atong mga tubo kung asa mo tagas ang mga tubig, ito kining ayuhon. Aron dili masayang ang tubig. Palit sa mga importante o kinahanglan lamang. Kung kita mamalit og mga gamit, atong huna-hunaon nga dili pasobrahan ang atong ginapalit. Aron dili masayang ang atong kwarta o ang mga butang nga atong ginapamalit. Nahunaon nato kung kita mag-grocery, kung unsa lamang ang atong kinahanglan. Atong ilista kung sa kini aron dili manobra ang atong pamaliton. Siguraduhon nga ang atong gipalit, kini ang mga importante nga butang nga atong kinahanglan sa atong kinabuhi. Kay og ato kining himuon, makatipid kita sa kwarta ug dili masayang ang mga butang nga atong gipamalit.
pagtanom o mga kahoy. Nasayod kita nga ang kahoy, importante kaayo. Kay tungod sa kahoy, aduna kita'y presko nga hangin nga ginaginhawa. Maong importante kaayo ang tanom sa atong kalibot. Usa pa, walay baha kung daghan o kahoy sa palibot. Kay sinupon sa kahoy ang mga sobrang tubig kung mag-ulan. Pwede kita mo appeal sa mga tree planting activities kung asa kita makatanom o kahoy. Pwede po kita magtanom o kahoy sa gawa sa atong panimalay kung aduna kita yung mga dagkong luna. Hinumdumi, importante ang mga kahoy sa atong palibot. Nagahatag kini og presko nga hangin, nagapalayo sa atong sa baha, mahimo natong kuhaan og mga pagkaon, o kinipot, puloy-angan sa ubang mga mananap. Magmadasigon kita sa pag-amping sa atong palibot. Kay usa lamang ang atong planeta og wa na ilain pa. Og madaot kini atong puloy-anan, wala na kita'y kabalhinan. Usa, hinumdumi, ampingi og atiman na ang inyong palibot. Daghang salamat! Bye!